karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapahan. Missing din si Mama Mercy ug Ana. Dini ka lang, Sabrina. Ako susihon. Ubanan ta ka, Rodel. Oh, nakalak ang pultahan. Patiri ang putahan, Rodel. Gumpa ang putahan. Annalisa! Ablihin ang putahan! Annalisa! Madam! Di man kayo maabli. Annalisa! Abli na yung pultahan! O saan yung tabo din niya? Sir, tabaga si Madam Mercy na kuyapan! Ma! Kuyapan nas, Mama! Ma! Kalit na siya nahigdawan niya! Uyawan na mulihok! Ma! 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 Aray, agay. Madam! Naon sa mga Rodel? Tingnan ang gialirungan mangkon ninyo. Nakuyapan ko na ka, ma. Ha? Nakuyapan ko? Oh. Nga naman, Huwag ka na yung duman. naglingkod ramang ko din Unya, Madam, huwag kinihinumduman kanina. Misigit kas kahadlok. kadlo? Gusto man siya akong gikahadlukan. Huwag kinihinumduman. Annalisa, dali. Manggawas na din niya. Dali. Oo. Ma, ano sa may ginitabo ninyo din, Nganong kuso man kayong sagit? Sakit? Ang sakit, Emi. Oo. Kamong duha si Ana. Ay gikadlukan mo. Manggod. Ma, Unsa mo gina nahitabo ha, Annalisa? Ngano nga ninggit mong duha si Mama? Annalisa, sultihi ko unsay nahitabo ninyo sa taas. Ma'am Sabrina, nahadlok na ko. Unsay mo gikahadlokan ha, Annalisa? May tulo ko ka. Kadaot ang espiritu nga nakita sa sud sa kwarto ni Madam Mercy. Unsa? Tulong ka daot ang espiritu? Oo. Pero naklaro kong ilang mga daong. Og nakaila ko sa usa. Kinsay na ilhanin mo? Si Padre Ramon. Sa... Ang pari? Oo. Ang pari nga gipatay sa sapa sa badlot. Pero ngano nakaingon man ka nga dautan silang espiritu? Pari man kahaang usa. Ma'am Sabrina, ito mang ilang mga bayhon. O kung ito mang ilang bayhon, o gabon nga mutabon sa usa ka espiritu. Nagpasabot kini gidautan kini nga espiritu. Unsa? Pero ngano naninggit man mo? Tungod kay silang tulo. Ang babae sa luyo ni Madam. O ang lalaki nga nagbarog sa bintana ang may daang kutsilyo. O si Padre Ramon. Gusto mo patay ni Madam Mercy? Mo ka rin nakita na ako. Ang babae, mitok ni Madam Mercy. Niya ang lalaki nga nagdagkutsilyo. Nagdunggam ni Madam Mercy. Niya si Padre Ramon. Nagsigig katawa. Mo ka na ang nakita ni mo? Oo, Ma'am Sabrina. O nadutlan ba si Mama sa ilang pagpasakit nga pwerte man niyang nakasinggit, ha? Wa. Pero, ang akong singgit ang nakapasinggit ni Madam. Melissa. Nga naman eh. Wa ko magkasabot.
Si Madam Mercy ang kanunang libutan ng mga masukanon nga espiritu. Mao kaning ako nasabtan karon. Si Madam Mercy ang gitapukan sa daot ang mga espiritu dinhi sa banlot. Unsa? Kinahanglan may tawagan ko. Ako nang ikonsulta ang imong gisulti karon. Madto ko sa lungsod. Kung mangitan ako si Rodel, ingna nga doon ako gipalita. Saan man din ako? Dili na ako gusto makakita anak nila. Ana? Sir Rodel? Ati manaon na si Mama. Gusto siyang mag-ilis. Kain mo hindi si Sabrina. Muadto ko na siya sa lungsod, sir. Doon na siya paliton. Unsa? Karon gyud? Anilang una ko din sa coffee house. May kay kusog ang signal din niya. Makapanawag ko ni Tiya. Kinahanglang matupag ni Tiya ang mga panghitabo sa bahay. Ganahan ko og utan Bisaya karon, Annalisa. Sige, madam. Mag-utan ko. O butang daghang kalbasa, ha? Unya kamunggay. Madam. Oh. Gano'n nagsige ka magtutok nako? Oh, saman. May nakita ka sa palibot? Madam, unsa kahapon mo bakasyon ka? O ba nila ni Sir Rodel o Ma'am Sabrina? Pabakasyonon ko nimo? Tambag lang ning ako, madam. Mura man og uwa ko mahinumdum nga may biya kay ning baya. Uwa na gani ka mo adto sa lungsod. Abi ni mo, madam, dako na biya kay ko asaban ang lungsod. Nganong ganahan man kang mo bakasyon ko? Koan, anong basag nga muluag ang imong dughan, madam? Makapagaan sa gibati ang mo bakasyon, madam. Nganong gusto man imong biyaan ako kining bay? Mobalik naman sa dayon mo, madam. Naibawag yung ka nga dili na ako mahimong biyaan kining bay, Annalisa. Pero, Ganahan kang mulakwat siya, no? dili, madam, uy. Ay, nahibaw na kung daan sa unsa may naas imong utok, Annalisa. Gusto kang mubiya ko din he, aron madani mo ang imong uyab din hisbay, ug anhi mo din maghimog milagro. Madam, dili na tinuod, madam. Uwa, magani ko'y uyab. May uyab ka. Dili lang ka musulti kun kinsa. Tinuod ang akong gisulti, madam. Wa ko'y uyab. Kung dili ko'y kaganahan nga, mubiya din sa bahay, madam. Ikaw ang magbuot. Hain man si Sabrina. May giato sa lungsod, madam. May gipalit. Nag-usik-usik siya sa kwarta sa akong anak. Ha? Daan pa ko nga dili gyud maayong magminyo si Rodel. Kay hutdon lang sa iyang asawa ang iyang nasunod nga kwarta sa iyang amahan. Madam. Mga agap ang mga babae. Utro sa ding akong bana. Wa makadisiplina sa iyang anak. Pero, madam, diba gamay pa man si Sir Rodel sa dihang namatay ang iyang amahan? Ay. Ala, no? Naunsa naman ko? Ano malimot naman ko, eh? Husto na ituod ka, husto ka. Gamay pa si Rodel nga namatay ang iyang amahan. Ay, Inom na lang ining tubig, madam. may gitago ka ba nako, Ana? Kuan, madam. Uwa, gid ka mahinumdum siyang gikadlokan ganina. Ako? Nahadlok? O, madam. May gikahadlokan ka. Ikaw ug ako? Kita. Doon nagikadlukan? Mao na, madam. Kisa man? Uwa, gid ay kay mahinumduman. Ayaw na lang, madam. Dali na ta maghiskot og mga dili maayo. Kinala maghisgot ta og dili maayo, Ana. Gidaman ka ganina, madam. Oh, gidaman? Unsa may akong daman? Nga gibisita ka og mga
Ay ni naman day ang pari kay miabot naman si Carding. Dali, atong sugaton. Ay, Ading, ay, hay naman ang paring nga imong gikuha. Sir Rodel, daotang balita. Unsa man? Namatay gabi si Padre Jose. Sa'y namatay? Ay, si Padre Jose, madam. Namatay si Padre Jose kay giatake sa kasing-kasing. Unsa? Unsa? Hangtod sa kumbinto, miabot ang demonyo? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!